Tarog square nak ha. Mag-atang tag jeep, hapit namang jeep. Ay, sigluhag ba kay matouch ko sa kuan? Uniform ba? Mahal ba kitang tuition dara sa imong kurso na chef? Ha? Chef? Ay, luhag ka kay ang color sweet. Oh, sweet. Sweet. Ano sa akong course? Chef. Sir Chef. Ah, sa barko ba? Mo ba yan? Pataka naman ako mamaoy nga magluto-luto man among kurso. Ay, luto-luto din. Abirog Chef? barko ng chef. Chef. Ah, chef. Si nani taxi ron. Taxi ta jeep. Pwede ka bro, magani ta. Ako si pwede ka. Sa kwarta ron eh. Kaya wala nagpadala yung papa sa abroad. Abroad. Nang alam kasi yung pangutang sa ibon. Natasha to! Ito siya na ito. Oh. Dahil sa ibon, nakulong ang mama ko. Soon. Ang laban na dito. Sige, Oy. ay babay na. Hago ani gin ako kadugay sa jeep. Kapoy na ko. Tagasa ka day. Taga-diri lang. Taga diri ka? Eh basta itambak ka na to yung mga magpapadiri day. Diri o, sa unahan. Diri di ay. Ano nga istorya? Magkasinabot ta. Kasi gulat nimo. Jeep. Ikaw, ano yulat ni mo? Hold up punon lagi. Uy! Joke lang eh. Dili nagkatang kay muli ko sa mbuko. Kul ba ang punti ni mo, Kul? Oy. Kasi kuha nimo day. Culinary. Kasi kuha nimo day. Culinary. Abi man ako kugmo. Abi man ako kugmo. Abi man ako kugmo.